Santos nga Rosario, mauna ang simbahan nag-commemorate karong buwana kay nahitabo ng mong giraha niyadtong ang kadaugan niyadtong Oktubre 7, 1571. Mauni ang kasaysayan sa Santos nga Rosario. Ing-anak ka powerful kung nahibaw pa lang yun. Kahibaw mo nga sa tanang mga apparition, there are 4 kanang apparitions nga gi-akseptar sa simbahan. Usa niya na Fatima, sa Lourdes, sa kining Guadalupe. Diba po sa meaning sa Guadalupe? Ha? Guadalupe ba? Diba mo na? Our Lady of Guadalupe. Diba mo na? Sa meaning? Ha? Ang meaning na sa meaning sa Guadalupe, hindi na lugar. Ang meaning sa Guadalupe, ang babae na nagtulog sa bitin. Kabanta mo, kasi image si Mama Mary. Hawa dyan mo. Na-image si Mama Mary na nagtulog sa